and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Kasayo pas buntag. Ni ano yan laki? Sila nagitigali. Iya nagid kong gipulihan. Wa nagid may pruhan. Uy! Hinay-hinay lang, uy! Salbakot na! Woo! Sabay, pas-pas biyan mo, uy! Hinay-hinay lang ka, wabay! Unsa may nahimo na kung saan ni mo abigil. Nga ingo mong kung gingon ini. Saan, pas kayo! Unsa man. Abay! Papatay! Ah! Wah! Diyan ka! Hingko ka! Ito nga ang hanggaw! Repre niya! Abay! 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 Dali! Tugsok ka! Ha? O ba kasi mong kagulingon ka naglakaw? Lapang mataon ka! Ngamoy tanaw-tanaw sa isig kakilin, oy! Nausa man ka! Isang bakuta! Bay. Pida ni mo, oy! Ha? Dali! Daplin! Istorya ko tabi! Inom sa tubig, oh! Kaya inom. Ay! Kung ala na piso nga akong bahon da, palitan ng ice water. Mapobre na ka na. Di oy! Pobre ko taon. Pobre ng kudaan. Saan may ikapobre na ko? Ha? Ahak ni pobre tabay. Ay, makalagot yun. Makalagot, diba? Kabantay ka? Makalagot. Ahag mo lang. Makalagot mo lang. Hindi ko ganahan ini. Ang mapobre. Di sabi ko ganahan. Sige lang. Kung ma-engineer na ta, madato lagi ta. Usal lang katuig, di ba? Usal lang katuig. Magkahuma na ta. Ma-engineer na unya ta. Kung makapasar ta sa board. Kalbakuta. Nga nung wa man siya magkahuwat na ko bay. Nga nung man. Ay. Hey, nga nung wa siya. Kisa may wa bay. Kisa wa makahuwa. Nagsinaaray ming duha. Mag-unong mi. Magpaabot mi sa hustong panahon. Kung makatigom na unya mi, ug andam na ang tanan, magpakasal na unya mi bay. Gusto siya duha ka anak, pero ako gusto kong daghan. Pila kadaghan bay? Pila kadaghan? Kutob siya makaya. Ha? Kaya na si mong asawa ang duha ka dosina? Bes, hatagan ako siya, duha ka sinang anak. Kung Yam. gusto siya daghan. Ako gusto sa daghan bay. Mas daghan, mas saba. Mas daghang katawas bata. Mas magmalipayon. Apan, ipaniguro ko niya nga bisan pa man sa among kadaghan. Ipaniguro kong makapakaon kong tarong o makapatungha ko og tarong sa amo niyang mga anak. Pero murag din na mahitabo bay. Kay laing lalaki na ang iyang gusto nga mo ibamahimong amahan sa iyang mga anak. Lalaki nga iyang pagtuo. Mas makahatag niya og maayong kinabuhi kay nako abay. Ug kana ang di ko madawat. Pues, abay. Di ko makadawat bay. Abay. Sige ko mo tayo shooter. Ngayon gikuptan bay. Masana kaya kong naong, oh. Awa. Dito siya kong naong paingon. Ang tubig nga. Metal sick, gikas ginumuti mo ka plastic. Basa na ko, abay. Nga paingon pa ta si Kwilan. May kani. Mapuggan pa ni. Sorry abay. Niyo. Uto na lang niyo. Hilamos lang nigtiwas ang sobra. Lamos pa. Nga, asan ang ka? Uy! Sa eskwelahan. Anak ba ka? Ha? Di, uy! Sa po ito? Kadit sa ha? Ay, namiag na akong ilang kay sud sa grapon, oh. Palit sa ko kadiyot, bay. Palit sa ko. Bahala ka na eh. Oh! Wala lagi!
Sige, batasan ba no? Miya, lagi ka! Samtang ipaabot ka kanina. Uy! Uwat, oy! Stoy ay! Uy! Uwat pa! Huh? Tindar ba kay baong mula pang imbis dako na? Salbakota! Uwat, oy! Apo, mas may muuban ka nako karon. Ipaila-ila nako si Kuya nimo sa board of directors sa kumpanya. Mas mayong ipaila-ila ta na sab kanila. Lola, they know me already. Oh, nakaila. Apan lahi ang pagpaila ang akong buhaton. Apo, it's about time nga makaton ka na sa pasikot-sikot sa kumpanya. Ug nalipay ko nga naa ang imuhang maguwang. Nga naa na siya, nabalik na si Cherry. Dili na ko maglisod sa pagtudlo nimo sa pagpadagan sa kumpanya. You mean, gahi kong tudluan, Lola? What? No. Lola, I graduated a cum laude. I know, Apo. Apan kinahanglan paghihapon nimong tun-an ang pagpadagan sa atong kaugalingong negosyo. Next time na, Lola. Promise. Oh, anong sa sunod pa man? Why not now? Kaya ko sa mood. Giguba ni Kuya ang akong mood ganina. Ay, Apo. Kung siya, okay ra nga pobre si Abigail. Pero si Andy dili. Where's justice? Ikaw lang ang giprotektahan sa imong igsuon, Dina. Protect me from what? From Andy? Well, dili ko gustong iyang protektahan. Dina, paminaw. Dili ko gusto nga ning pagbalik sa imong igsuon. Magkadisgusto na hinuon ka mong duha. Well, siya inanguna. Og maguwang nimo siya. Dili ka mahimong musukol sa imong maguwang. Kumusukol. Gibarugan ko lang ang akong katungod. Si Andy ang akong gusto. I want him and I love him. I don't care kung wa siya gusto ni Andy para nako. Dili silang mag-uban kundi kami. So ang akong gustong matuman og dili siya. Bisan kun nagpasabot pa ka na nga magkalimtan na iming duha. Dana, you can't do that. I can, Lola. Believe me, I can. Midako ko nga wa siya makita for many years. So I could go on with my life nga dili na siya makita pag-usab. Again. Maguol si Lula ni Ana, Apo. Lola, Kamong duha ang akong bahanti, Apo. Mahal ko kamong duha. Koin, muabot ang hikayon that you have to choose between me and Kuya Jeric. Kinsay mong piliun, Lola? Dana, Who do you love the most? Lola, oh, Jeric, niya ka na di ay. I thought nga una kang maabot ako din eh. Huwag ka pa man sa akong pag-abot. So, gipaabot na lang ka din eh sa imo opisina. What took you so long? May nalanganan lang ko sa bahay. Si Dana ba? Seems nga you raised her abroad. Jeric, no. Dili ko ni Ana ang imong manghod. Buutan si Dana. Di kinahanglan nga dipinsahan mo siya, Lola. I know her kinds. Soft enough outside, pero nasa sud ang gabaldita. No. No. Dili ka na tinuod. Kung may mas nakailaman ni Dana, ako ka na. Tungod kay ako mismo ang nagpadako niya. Then you must know her better. So, where do I start? Tawagan ko na ang akong sekretarya to let the board know that we are already here. Sige na pa, please. Pretty, please. No. Arte kay ka ba? Kada sa kala nakat
magkaon og balipad sa akong hangyo, ha? And mind you, Dana, karon lang ko na ngayon upabor ni mo. Mga sige na, barog na diya. Kaliko na ba kay manlakaw na ta? Lapad na nga akong Febs. Gusto ko mo pahuway. Laag now, pahuway later. Sige na pa. I really wanna see Jeric. Super sahon na to siya sa inyong kumpanya. Maghapitag food para niya. And of course, para sa imong lula. O sabay ganahan niyang kanon ha for lunch? I don't know. Oh shit. You should know. Isuon mo. Nga dugay nagkalagyo. Still, you should know. Like, you know, he's your brother. At least, may nahinumduman kapag ihapon tingali siya ha mga likes and dislikes. Unsa man, ha? Wa ko'y ideya. Nonchalant. I'm not. Then prove it. Ubani ko sa inyong kumpanya. So, what do you think, Luna? Oh, well, I received positive feedbacks bahin ni mo, Apo. Congratulations, Apo. Thank you, Luna. Isaad ko nimo. I won't let you down. How do you like your office? Okay na. Though may mga gusto kong usbon din eh. Then feel free. Thank you, Luna. Magsugod ko officially sa sunod adlaw. And I will be needing a secretary. Iya. Unsay mong gusto? May qualified ta nga mga empleyado or saman gusto ka nga mag-hire ta o ikaw mismo ang mamili? May mo bag i-hire na ko si Abigail as my secretary, Lula? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!